Sa ngalan sa atong labing gamhanan nga Dios, sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, ug sa ngalan sa iglesia ang lawas ni Kristo nga nahitukod sa sumala sa balang kasulatan pinaagi kang Ginoong Kristo ug dinhi sa Pilipinas na rehistro ni adtong March 17, 1966 gi-organize ni Apostol Lucelo Gakasan Minyosa ug karon kasamtangan nga gidumala ni Apostol Bonifacio Limosnero Ocol nga atong Supremo Obispo. Mayang gabi kanimo apostol ug sa tanan nga mga kaobispuhan, mga kaparian, mga diakono, diakonisa, mga pastor, mga magtutudlo, mga opisyalis, mga membro niining maong iglesia. Mayang gabi kaninyong tanan. Mga igsoon, ang atong paghisgutan nining takna sa kagabion kining nagauluhan usa ka topic sa Biblia, mga kaigsuon nga nagpamatuod nga ang bautismo sa Espiritu Santo ang igabautismo sa katawhan ni Kristo. Mga kaigsuonan, unang pangutana mga igsoon, nagsugo ba si Kristo sa pagpamautismo sa katawhan? Mga kaigsuonan, nagsugo kini siya mga kaigsuonan kay gihatagan man siya sa tanan nga mga kagahuman sa langit ug sa yuta. Busa gisugo kini mga kaigsuonan. Una sa iya dihay nga mga apostoles sumala kini sa nahisulat. Nagaingon, miduol si Jesus ug mingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo sa tanang katawhan, sa tibuok kalibutan, ug gimunga sila nga akong tinun-an, ug bunihagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Og tudluin sila pagtuman sa tanan kong gisugo kaninyo og hinumdumi. Ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So unsa daay gipamatuod sa balang kasulatan mga kaigsunan, gisugo isa sa sugo ni Ginoong Kristo nga mao ang pagbunyag mga kaigsunan kun pagbautismo. Apan ang pangutana kung kang kinsang ngalan, okay, kang kinsang ngalan ang katawhan pagabautismuhan. Mga kaigsunan, atong patubagon, atong susihon ang buhat kapitulo 10 versikulo 48. Akong balikon, buhat kapitulo 10 versikulo 48. Nagpamatuod kini mga kaigsunan. Busa misugo siya nga bunyagan kung bautismuhan sila sa ngalan ni Jesucristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabilin uban sa sulod sa pipila ka adlaw. Unsa day mga kaigsunan, sa ngalan ni Jesucristo ang ngalan nga igabautismo sa katawhan. Ang pangutana, pila man ka bautismo ang igabautismo sa tanang mga magtotoo ni Kristo. Basin og nabunyagan ka nga mga kaigsunan sa niini nga sa mga bunyag nga dili ginatugot o ginaila sa Ginoong Kristo. Pila lamang mga kaigsuonan. Sumala sa Efeso kapitulo 4 versikulo 5 nagpamatuod ang balaang kasulatan mga kaigsuonan o hatag kini alang sa katawhan nga kamatuoran nagaingon, may usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. Sa ato pa usa ra ka bautismo, usa ra ka bunyag. Usa lamang ka bautismo mga kaigsunan ang ginaisip sa atong Ginoong Kristo. Ang pangutana, unsa ang usa ka bautismo nga mao'y igabautismo sa mga magtotoo ni Kristo? Mga kaigsunan, atong basahon. Una mga kaigsunan, ang sinulat ni Apostol San Marcos kapitulo 1 versikulo 8 nga kini mga kaigsunan ang sumbanan sa atong kamatuoran ngano nga magbautismo sa Espiritu Santo. Atong basahon mga kaigsunan, Marcos kapitulo 1 versikulo 8. Nagbunyag matod pa ni Juan nga magbubunyag, nag-ingon siya, nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. So nagbunyag si Juan nga bautista sa tubig, apan si Kristo mga kaigsunan magabautismo pinaagi sa Espiritu Santo nga maoy gisugo niya mga kaigsuonan.
Labot pa niini mga kaigsuonan, nagpamatuod pa usab ang 1 Korinto o sinulat ni Apostol San Pablo sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 13 nga sa lawas ni Kristo lamang pagabunyagan ang tao o ang tanan nga binunyagan sa lawas ni Kristo didto mo suhop ang Espiritu Santo sa Dios. Matud pa dinhi mga igsoon nagaingon. Sa samang pagkaagi kitang tanan mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, sa ato pa sa lawas ni Kristo. Pinaagi sa maugapong espiritu ug gipainom kitang tanan diha sa usa ka espiritu. Dili mosulod ang Espiritu Santo kung dili di ay binunyagan sa lawas ni Kristo. Busa pabunyag na ta sa lawas ni Kristo. Kay matud pa sa balaang kasulatan ang motoo og magpabautismo. Kung itoo ka nga diha ni Kristo magpabautismo, apan ang pangutana mga kaigsuonan, kay mamaluwas man, sumala sa Marcos 16:16, ang motuog magpabautismo maluwas, apan ang dili mo to paghawak man sa silot. Natubag na mga kaigsuonan kung asa magpabunyag ang tao, aron makadawat sa kaluwasan, aron mamaluwas, aron di ay musulod ang Espiritu Santo, nga maoy imo maghihiingon mga kaigsuonan sa balang kasulatan nga patik, garantiya nga ini. Ikaw, kung binunyagan ka diha sa lawas ni Kristo, garantiya nga ikaw luwasonon sa Ginoo. Sumala sa Epeso kapitulo 4 bersikulo 30, iyon siya ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios. Diha kaninyo ilhanan nga kamo iya na o garantiya nga maabot ang adlaw nga luwason kamo sa Ginoo. So, pabunyag na kamo mga kaigsuonan, dili sa lain nga pagtulunan, dili sa mga dili tinukod sa Ginoong Kristo, kung dili mga kaigsuonan diha sa lawas ni Kristo. Kay dili mo tuhop, dili mo sulod ang Espiritu Santo, dili mainom ang Espiritu Santo mga kaigsuonan kung dili binunyagan diha sa lawas ni Kristo. Sa ngalan sa Ginoong Kristo ug pinaagi usab sa Espiritu Santo mga kaigsuon. Mo kana klaro ug tataw mga kaigsuonan sa balaang kasulatan. Ang pangutana, gisugo ba ni Kristo ang iyang katawan nga Espiritu Santo ang igabautismo? Gisugo ba kini? Mga kaigsuonan, ang buhat kapitulo 11 bersikulo 16 nagpamatuod mga kaigsuonan, nag-ingon siya. Ug unya nahinumduman ko ang giingon sa Ginoo. Si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig. So maunang sa lawas ni Kristo, wala na nagamit mga kaigsuonan sa bunyag sa tubig kay iya kana ni Juan mga kaigsuonan. Siya, apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. So bunyagan pinaagi sa Espiritu Santo sumala sa buhat kapitulo 11 bersikulo 16. Unsa may katuyuan sa bautismo sa Espiritu Santo? Unsa may katuyuan mga kaigsuonan? Atong patubagon mga kaigsuonan ang buhat kapitulo 2 bersikulo 38 mga igsuon. Buhat kapitulo 2 bersikulo 38. Nagaingon mga igsuon. Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol og magpabunyag o magpabautismo sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. So unsa day mga igsoon? Klaro. Ngayon siya ang tagsa-tagsa kinahanglan maghinulsol. Okay, kinahanglan maghinulsol sa. Then pagkahuman magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong sala, aron pasayloon ang inyong sala. Og madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. So pabunyag ta mga kaigsuonan, una maghinulsol, then magpabunyag, then pagkahuman dawaton ang Espiritu Santo pinaagi sa maong bunyag. Og labot pa niini gipamatud-an usab kini sumala sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 27. Galacia kapitulo 3 bersikulo 27 mga kaigsuonan. Galacia 3:27.
Nagaingon mga kaigsuonan, gibunyagan kamo o gibautismuhan kamo aron may usa kang Kristo og busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. So unsa day mga kaigsuonan maong gibunyagan di ay ang tumong day mga kaigsuonan unsa day ang tumong mga kaigsuonan mao ang paghatag sa Espiritu Santo ug pagsulob sa kinaiya ni Kristo o kang Kristo gayud mga igsuon. Sa unsang pulong sa Dios nga ang bautismo sa Espiritu Santo mahimong katumanan. Mga kaigsuonan, mahimong katumanan kini. Atong susihon ang Buhat kapitulo 2 bersikulo 16 ngadto sa 18 nagpamatuod mga kaigsuonan. Kung unsa siya apan mauna kini ang giingon ni propeta Joel. Mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw, nag-ingon ang Dios. Ibubuo ko sa tanang katawan ang akong espiritu. Ang inyong mga anak lalaki ug babae magsulti sa pulong sa Dios. Ang inyong mga batan-ong lalaki makakita nga og mga panan-awon. Og ang inyong mga tigulang lalaki magdamgog mga damgo. Oo, bisan sa akong maulipon lalaki o babae, ibubo ko ang akong espiritu ni adtong maadlaw og magsulti sila sa pulong sa Dios. So, unsa day mga kaigsuonan ang gipamatuod, sa unsa day nga pulong sa Dios ang bautismo sa Espiritu Santo mahimong katumanan? Sa ulahing mga adlaw, igatubo sa Dios ang Espiritu sa tanang unod ug magsulti sila sa pulong sa Dios. Magsulti na sa pulong sa Dios mga igsuon. Mo kana mga kaigsuonan ang hinungdan. Ngano nga naay bautismo. Mga pangutana mga kaigsuonan, ipang-usaba pagbautismo. Ang gibautismuhan na daan sa lain nga pagtulunan o sa tubig sa bautismo sa Espiritu Santo. Pinaagi mga kaigsuonan niini mga igsuon gipang usban og pabautismo kay matud pa sa Buhat kapitulo 19 bersikulo 1 ngadto sa 6 nagpamatuod nga nag-ingon. Samtang dito si Apolo sa Corinto, mitadlas si Pablo sa lalawigan hangtod ni abot siya sa Efeso. Dito gikaybalag niya ang pipila ka mga tinun-an og sila gipangutana niya. Nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang nagtuo kamo? Sila mitubag, wala gani kami makabalo kung aduna ba'y Espiritu Santo. O mo na ilang gitubag. Og si Pablo nangutana kanila, unsa man di ay matanga sa bunyag ang inyong nadawat? Matud pa dinhi, ang bunyag ni Juan. Mitubag sila. Unya si Pablo miingon, ang bunyag ni Juan, alang lamang ni adtong naghinulsol, og ilang gitudluan ang katawan sa Israel nga kinahanglan mutuo sila ni adtong muanhi sunod kaniya nga mao si Hesus. Sa pagkadungog nila niini, gibunyagan sila sa ngalan ni Ginoong Hesus. Unsa day maigsuon? Unsa day ang nahitabo? Gipang-usban og bautismo ang binunyagan ni Juan. Mauna mga kaigsuonan, aron mahimong mutuhop ang Espiritu sa Dios ug ning tuhop gayud kini ngadto kanila. Kay dili man di ay diha sa tubig ang katawhan pagabautismuhan, asa man di ay mga kaigsuonan kinahanglan pagabautismuhan. Mga kaigsuonan, kung dili sa tubig adto sa lawas ni Kristo aron motuhop ang Espiritu Santo. Unsang lawas ni Kristo? Sumala sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 23. Mao ang iglesia. O ang lawas ni Kristo mao ang iglesia. O ang kahimpitan niini o kahimpitan sa maong iglesia mao ang naghingpit sa tanan. Hinungdan nga mahingpit gayud ang usa ka tawo kun magpabautismo diha sa iglesia ang lawas ni Kristo maigsuon. Og matud pa usab kini gipamatud-an papud kini sa Roma kapitulo 6 bersikulo 3 ngadto sa 4 mga kaigsuonan.
Roma Kapitulo 6, versikulo 3 ngadto sa 4. Ingon siya, nasayod kamo nga sa pagbunyag o pagbautismo kanato nahiusa kita kang Kristo Hesus, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag nato gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyang kamatayon, aron ingon sa nga si Kristo gibanhaw sa may mayong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. So unsa day mga kaigsuonan, unsa day sa panahon nga nabunyagan ka, nahimo na kang nahiusa diha sa kamatayon sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang pangutana, aduna ba'y mga bahid sa kasulatan nga ang bautismo ni Juan sa tubig mauray na bulahan? Mga kaigsuonan, aduna ba'y bahid sa kasulatan nga ang bautismo ni Juan sa tubig mauray na bulahan? Sumala sa balang kasulatan sa Buhat Kapitulo 18, versikulo 24. Buhat Kapitulo 18, versikulo 24, ngadto sa 25, mga kaigsuonan. Nga nag-ingon, may usa ka Hudiyo nga ginganlag Apolos, taga Alejandria, miadto sa Epeso. Maayo siyang musulti sa batid sa kasulatan, na matuto siya sa pagtulunan sa Ginoo.